Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Adlaw na ay karong Huwebes no, Pizza City na sa buwan sa Mayo. Dali ra kayo no mga ka-listeners no ang buwan. Daghan pa kayong pista mga ka-listeners no basta Mayo. Daghan pista. Ug sa dili pa din no, shout out kay ko sa tanano nga nagsunod ang dramahan no, ilabi na ni James Sabero. Salamat kayo idol no sa pagsubaybay sa mga sugila no nga gikan sa among drama. Ug sa tanan nga nagsunod ang dramahan no, salamat kayo sa pagsubaybay mga ka-listeners no. Amping mo pirmi. Ug karon sa sumpay ning sugilanon kasinuwat ni Glenn Pino. Part 38 na tanong mga ka-listeners no, part 38. Si Andre o si Ethan. Dili ko ikaw pugson, apan timan ikini. Kung masakit ug mamatay ka, wala nagikahigayunan pa nga magkita pa kamo si Andre. Timan ikana, Fiona. Unsa? Makita diya sa monitor, Ethan. Wagid mo kaon si Fiona sa pagkaon imong gianda mo alang niya. Nahibalo kung dili mausi ka ng pagkaon nga akong gidalit kaniya Bravo. Ug nganaw na kayon ka man ni Ana. Namulong man siya nga dili mo kaon kay gusto na siya mamatay. Apan nagkasiguro ko nga mausabra ang iyang hunahuna. Ug dili mausi ka ng plami ang pagkaon nga iyang paborito. Ug akong gidalit kaniya. Ug giunsa mo sa pagsiguro, Ethan. Giunsa na ko sa pagsiguro? Kay may gitanom ko sa iyang utok nga makatrigger. Anara kanimo kung dili ka mukaon. Basta gihatdan ko ikaw ini aron bulag sika. Apan kung dili ka manggid mukaon ini, dili ko ikaw pugson. Apan timan ikini. Kung masakit ug mamatay ka, wala nagikahigayunan pa nga magkita pa kamo si Andre. Timan ikana, Fiona. Ibig sabihin ko na muna ako na bisig ni Ana. Dili ko po nga dili na kami magkita pa ni Andre. Dili. Pero sa may maayo kagay ko buhaton aron makalingkawas din eh. Unsa man. God, no. Nganong ingunan ini ang naitabot din sa bahay. Ug din sa laboratory. Kinsay nakimo ini. Kinsay... No. Si Ethan. Misulti siya nga nangita siya kang Fiona din eh. Kung mo, wanay lain nga namungkag sa mga butang ug ubang kay Manang Tri. Siya. Si Ethan. Unsa kini mong gibuhat, Ethan? Unsa man kini? Ethan! I'm so very sorry, Major Suarez, sir. I'm so sorry. Damn it, Gomez. Damn it! Sir. Mga tanaw ko nimo. Unsa man day ang bililuhon alang nimo? Ang pagtuman sa imong katundanan isip tinugyanan sa balaod. Kamo ang pagsunod kung unsay mando kanimo gikan sa imong mga labaw. O ang pagsunod ba sa bisan unsay gustong ipabuhat kanimo ni Andre Martin? Nga usa lang ka ordinaryong tao. Ugway otoridad nga mumando kanimo. I'm so very sorry, Major Suarez, sir. I'm so very sorry. Sa inyo lang niya nakasayon. Sorry, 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 sorry! The damage has been done, Police Officer Gomez. The damage has been done and you did it. Ano ba ko dawaton ang bisan unsa nga consequence sa nahimo ko sa'yo, Major Suarez, sir? Dawaton ako ang bisan unsa linudangan sa ako sa'yo pa. Expected na nga maukanay mahitabo. Maukanay imong dangatan. Kay gipili mo man ang butang nga dili unta ang imong piliot. Tao lang ko, sir. Gidaog lang ko sa akong kahuyang. Sa akong kaluoy ni Andre. Gidaog ka sa imong kaluoy ni Andre o sa hilom mong pagbati ng duga niya. Tubag ako, Gomez.
expected na nga mao kanay mahitabo o mao kanay imong dangatan. Kay gipili mo man ang butang nga dili unta angay mong pilion. Gidaog ka sa imong kaluoy ni Andre o sa hilo mo pagbati nga to kaniya. Tugpag ako, Gomez! Nahibaw ko na kahimo ko og sayop. Ang padili ako kabubuton ang paghimo sa maong sayop. Kay kabubuton maginis ako kasing-kasing. Hangtod ka no sa kitang ingon ni Professor Charles. Nawa na hinuoy kalainan sa mga pinilang ko. Colonel PJ, this is more than a bullshit. This is damn it. Hinaya ka ng tingog ni mo, Colonel. Iyo kalimot nga kumplitos kay manan sa monitoring kining mga dakit. Wapay labot sa animal o traidor na robot nga mo si Bravo na nagbantay usab sa itong mga lihok. Pero ingon lang pa kita din, ha, Prof? Nga, wala no ikalainan sa usa kaduaan sa pata. Nga maghuwat lang nga paandaron kung butuaan sa tagya din. Mahimo ba? Dili mo na ako disturbohon, Colonel. May gihuna-huna ako. Sa may imong ginauna. Huwag ka mahinon mangitaw pagi kung usay maayo tang buhaton aron maapi kita ka nagitan. Ipuga ko na nga kung utok, Colonel. Aron makauna-una kung usay maayo na tang buhaton. Apan imo na hinoon kung gidisturbo. Kaya kanus ang kapamandi ay magkauna-una. Unya na ba kung may daot tanang may tabo na ito din ilawom anang animal o panuwayitan. Nagituan mong kontrolado man na. Apan di ay, ikaw na noon ang iyang nakontrolar. Oh, shit! Tapaw ka pa, shit! Damn it! May mo bang mangita ko sa briya o pamaagi ka na. Dili lang magpaabot kung unsay akong mauna-unaan. Dili ba? May utok ka man usap. Kiinsulto ba ko di mo? Ba, ako ikaw insulto ha. Misulti lang ko kung unsa-usap ang angay mo ang buhaton. O dili lang kay magpaabot lang ka. O kung sa may maayo ko buhaton ha. Nga kung maduol ka ako sa itan. O saman, layugol ko siya. Nga malupi ko siya. Ayaw kalimot, Professor Charles, nga usa ka robot sa itan. Usa siya ka machine. Ginama siya gamit ang metal. Ha? O sa'y atong daganan kaniya kung mauna kaniya itong buhaton. Wa ko mag-ingon nga mo kaniya itong buhaton. Nga kung gisulti ni mo. Nga mangita ka usab upagi nga makatabang nato din Sa atong kaimtang din O dili kay magpaabot lang ka kung may milagro bang mahitabo ka nato din uwa. Kay pulis ka dili ba? Opisyal ka pas kapulisan. O dili kay opisyal lang. May kaugalingon ka usab nga utok o estratehiya sa imong pagkatinugyanan sa balaod nga mahimong posible mong magamit aron makalingkawas kita ning ining animal nga Ethan. Wa ka ba makasabot? Kinahanglan pa bang ako ipasabot nimo? Pasabton ko ikaw pagayo, ha? Colonel? Nagtuo si Professor Charles o Colonel B.J. Ethan. Nga bisan hinay ang ilang panagsulti. Nga wa na to kini mamonitor o mabati. Kay wala sila may balo nga very sensitive ang mga kaymanan ini Dapita Bravo. Din halos sa tanang dapit dinhi bisan sa gawas. May condenser mic gamit ang dekalidad nga cardioid cord. Nga bisan ang ilang hagawhaw ato pang mabati. Ingon niya nagkahanggaw si Professor Charles Ethan sa iyang pagka-professor. Kaya sa pagkatinuod lang, duga namang gid kami nagkauban o ako kanunay ang sayran sa mga butang nga iyang nahibawan o dili iya kayang buhaton. Diin bisan gani sa iyang nangaging mga proyekto, wa siya konkreto o ikapasigarbo nga nahimo. Kaya ang tanan niyang mga matod pa kalampusan o bisan gani kini niyang paggama kanako. Kinopya lang o kinawat lang ang kahibaw gikan sa laing mga scientist o inventor nga iyang gipamatay. Mawa, Bravo? Mga kanay labing tinuod, Ethan. Kaya kung ikaw kanya adto diya pa sa mga kamuti, Andre, kung ikaw mao siya o siya mao ikaw, kana mausab ni Professor Charles, mausab ka na ang konsepto. Sa laptop, nga kung hanggaw si Professor Charles, hanggaw sab ko. Oh, O sa karon, Ethan, no! May nakasulod sa compound ni ato na himutangan, Bravo! o sa'y nagkasunin ni, imposible tingali, Ethan, nga si Andre kini. No, imposible ka na mahitabo. Gawas ka walay nakasulod ka na mo ni Fiona sa among pagabutin ni. Dili usab kini dinhi sayon nga tultulon.
Mao ba, Ethan? Ato si Charles o BJ. Sultihin sila. Nga gisugo kay ikaw ngay pasusin nila ang tibok palibot. Labi na sa gawas nga bahin nga sulod na gihapon sa compound. Kay tingalig may nakasulod. Bisan sa kataas sa parel din Kay i-check na ko ang CCTV kung may nalitik ba ang mga motion or movement sa palibot. Unsa ko ka ng pinuanga, Bravo? Unsay pagtuyo na mo, Bravo? Inyong mga sugon? Kompleto sa high-tech ug mas advanced nga kimanan kining maong pasilidad, Bravo. Gusto rin kinang himuon paninyo kaming mga alipures aron susihon ang tibok palibot. Usa pa, pagani kami mga taon, Bravo. Kadi haramin yung gutom. Usa pa, yung miningiris ka gutom. Kay unsa man ay gusto ni mo, BJ. Charles, at imanon og lutuan mo na mo aron makakaon mo. Kahilas ko ninyo. Unsa? Well, May problema, Charles. BJ, ako isulti ni Ethan ang tanan ninyong giingon. unsa? Bravo. Magsusi na kami sa palibot. Ayaw ka na buhat sa Bravo, ha? Mutuman mi sa gisugo ni Bravo. Mutuman mi. Tanawa diha sa monitor, Ethan. Nagkabuang si Charles o si BJ sa pagsusis sa buo palibot o sa tibok compound. Nagbagulbol pa sila kay wa pa kuno sila makakaon o gipanggutom na sila. Nabati ko ang tanan nila gipanagsultihan. Bravo. Magkakaon sila kung magluto silang pagkaon para nila. O kung aduna pa sila ilang maluto, apan kung wala, mahitabo gyud ang ilang giingon nga mga matay sila sa gutom din. Bisan wala ako'y nabati sa inyong sikretong panagsulti og tano, Charles o BJ. Dili umupugong ninyo kung manglayas magkamo dinhi. Kaya nahibalo naman ako kung asa mo punita kung magpalayo kamo dinhi tungod sa mga dagkong kaso nga inyo karong giatubang. Karon pa ko makakita sa internet, sikat naman dahil kayo mo, Charles, BJ. Daghan naman dahil kayo nangita ninyong mga fans. Nga anda mo dako o mapatay ninyo. Aron lang makuha ang 5 million nga gipatong sa inyong mga uwo. Bravo! Unsay huna-huna ni mo, Colonel. Mayo ka. Magtinguha pa kita sa pabigat din, eh. Mausap unta ka rin po itong ipagtala ka rin po, Professor Charles. Kung sa'yo mo na kung naimbag ko karong balita na may bato na di ay atong mga o. Maunay gingon, BJ. Charles, nga may gipanglukdo mo. Bravo! Kalito, sabi kami ito nga, bravo! Ayaw na lang mapagreklamong duha. Charles, BJ, kay kun magpugos magsunod kun unsay gusto ni Ethan nga inyong buhaton, mausap ko. Nagsunod lang pud ko sa unsay akong gibasa. Wala gisama ni mo kahang! Unsa man nga hang, ang imong gipasabot, Charles, nga wa ni mo ipadayon. Hanggaw, no? Wa man ni mo tiwasa. Unsay hanggaw. Nag-ingon bali ay ko. Ikaw mo nag-ingon ni Hana, bravo, dili ako. Bitaw, bravo. Huwag mag-ingon si Professor nga hanggaw. Ikaw ro ang nag-ingon. Patakaroy kag sagbat, BJ, pagkahang. Wa man sabi mo ipadayo ng buot ng isulti. Hanggaw ang buot ng ipasabot, no? Kay nag-ingon ay kung hanggaw, ikaw ang nag-ingon, ana, BJ. Pagkuwa, klaro ni mo, bravo. Unsa ba'y tuyo mo? Unsa ito yun, Ivan? Ayaw magdool. Ngano, karon ka na lang mahadlo ka nako, Fiona? Dili ba ka ni adto? Buot kag jud nga mahiduol ko nimo? Diin diha pa gani mga higayon. Nga gigakos og gihagkan mo ako? Dili ba, Fiona? Basta ayaw magdool. Ayaw! Fiona! Nagdamko ko ni Fiona o Ethan. Ug no, milad kayo nga kung damko. No,
Di ko makatugot ng maydot ang buhaton si Ethan kang Fiona. Di ko buot nga matinuod ang akong tangko. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Hangtod di mga oras, ha? Dili gyapon makontak si Andre. Hain magkil siya. Nanawag na ko sa ilang opisina. Pero matod sa nakatubag na ako. Wapag yun makabalik og ato si Andre. Pila na kaadlaw o nakalabay. May message. Dili siya na kini. Ay, dili di ay. Gika ni Marquez. Akong basahon. May suspension order gyud ay kuno ko para na ako. Ipahamtangan gyud ay kong suspension ni Major Suarez. Complete, Brad. Imo na sukli ni Ana. Mamasing kung ana si Andre diha sa iyang bahay og laboratory. Mingaw man. Huwag kandado kining cake. Musod ko. Mamasin lang kung ana siya diha. Hinayon ko lang kini sa pag-apli ang cake. Ngano niya ka, Kanis? Andre! God! Si Ethan mo inaghimo ni ini, Andre? Si Ethan, nagkumpirmar na ko kini human ko ma-view ang CCTV files. Basti ka na. Usap may nahitabo ni Ethan. Ngano na ingon man siya ni ini kapangis. Way lang tao nga may kahibaw sa pagguba sa consciousness ni Ethan, si Professor Charles Sagado. Oh, God. Wa ko magtuo nga si Ethan pa mismo ang may guba sa akong mga panglantaw para niya. Din ang tibuok konsepto sa akong pagdama niya. Alang gud siya sa katarong. Andre. Dako kisip kadaot ka na himo ni Fiona. Dili lang sa propiedad nga iyang na-damage. Lakip usab sa mga inosenteng tao nga nakalas og iyang nga biktima. Ug tungod ni ini, kipanganti ko. Naggubon ko siya sa impit. Basa. Ug isip pag-angkon sa tibok responsibilidad sa iyang nahimo. Magpalital injection ko. Andre. Pero dili ikaw ang mihimo sa maong kadaot, Andre. Dili. Ug dili isap ikaw ang mipatay sa mga biktima. Si Ethan. Apan sukwahi kini sa imong pag-program niya. Kay si Professor Charles magyud ang miguba kaniya. Pusa, way usay laing angayan nga manubag ni ini. Si Professor Charles usab Andre. Apan dili usab maingon ini ang panghitabo. Kung wa ko pa magama si Ethan, di ba? Andre. Mao kini ang lokasyon karon nila ni Ethan. Base sa deep scanning nga akong gihimo gamit ang GPS. Pinagiusab sa RFID nga atuan na karon sing lawas. Ug sa imong plano, Andre, gigipakita man kunin mo ani. Candice, wa na lang paagi nga masumpo ang kadautan karon ni Ethan. Andre, usay. Bahala na unsay may tabo. Bahala na unsay akong dangatan. Basta kinahanglan nga maluwas ug babawi ko si Fiona gikan kaniya. Ug kinahanglan usab nga totally madismantol ko siya aron wa nay lain pang mamahimong biktima. Ethan. Pero, Andre, bisan tod ikaw ang inventor ni Ethan, dili siya sayon nga ikaabang. Kinahanglan tingali nga magpatabang kita sa kapulisan, sa regional director, o bisan kinsang otoridad nga masaligan. Ug ako mismo, buot ko mutabang. Gikasabog ko, Candice. Salamat na lang kayo. Pero way bisan kinsang otoridad nga makapugong makapukan ni Ethan ni higayon na. Kana tungod sa akong pag-upgrade ngadto kaniya. Ug di ko buot nga may laing tao pa nga maamong umamahimo niyang biktima. Hinungdan nga ako na ang mag-inusara nga magtubang ug makigbato kaniya. Ug di man tuod siya sayon nga ikatubang. Apan nasuhito ko sa iyang pagkasiya. Ug nasahid ko sa unsang paagi na ko siya makapiki. Basta dili ko na kini itugyan paslain. Mag-inusara ko nga makig-atubang o makigkamatay kaniya. Unsa? Dili mahimo ang magpabilin ko din. Kita kong pinuwang kini. Nga kami mismo si Professor Charles dominahon o kontrolon na lang inon sa machine o humanoid robot sa makaitan. And this is bullshit! Pah! Kung may desisyon si Professor Charles nga magpabilin din tungod sa kado nga masikop sa kapisan, dili kini mahimo din ako. Pahala siya din. Daghan kong madangpalan ng mga kabaro sa angad kini kaimusan. Kung nakasiguro kung dili sila magkapanibad, kung mga tabang nila ning ako karunaran.
Kisubo ko, Professor Charles. Bahal na usay mo dangatan. Ang mayungdanon nga makapaniguro ko sa kaulingon ko kaluwasan. Pagkahigayon lang ko. Suway ako makontak si General Manoles. Kasiguro kong mahinangop siya kung magkinegosyate ko siya karon mabaligya si Professor Charles. Kuha na laing paagi aron makakuha ako og simpatiya. Ang pagbaligya na yun sa ni Professor Charles. O dili ka na lang. Kung gamiton ko ako oto ka, mahimo nga ang reward money nga ipatong siya ko. Ako na usab mismo ang makakuha kung ma-blackmail ko usab si General Manoles. Si Professor Charles. Professor! Professor, ngano, may problema ba? Ikaw, paminaw ni mo. Ano na ba'y problema o wa? Ha? Kung sebot mo ipasabi. Yun na una o gitimbang-timbang na ko pag-ayo. Nga kung magpabilin ko din duha na'y posible kong tulgan. Oh, wa ko ikaw hisabti, Professor. It's either apatay ko sa animal nga Ethan o baka may mong mabaligya sa traidor sa makang Judas. Usaw ka nang ipanulti mo, Prof. Wag ka bagyo'y hisabtan sa akong gisulti. Nga bang nakapangutana ka man ako yun na? Nganong nangutana ko nimo? Nangutana lang. Professor, sa labtunon ng imong pagpahiyo. Mao ba? Unsay imong hisabtan? I mean, ang butong ipasabot nga. At kwan, murag may butong ipasabot. Mao ba, Colonel? But anyway, dili tingali mayo nga mao kani atong pagsultihan. Ang ato nga magtinabangay kita sa pagpangita og mayong paagi. Prof, kung usaw na to nga magkalingkawas ta niining pagkontrolar kan nato niya ng Ethan ug Bravo. Magtinabangay kita, Professor Charles. Nakatulog si Fiona. Matahong gid kay siya. Alang ka nako. Siya ang pinakamatahong nga binuhat nga ako na ilhan og nakita. Kahikapon ako sa iyang naong. Fiona. Ayaw, pagkikap na ko, ayaw! Mahal ko ikaw, Fiona. I love you. Ikaw ang hinugdan nga nung supak na ko si Andre. Kay mahal ko kayo ikaw. Ug nasayod ko. Kaya kung higugmaon mo ako sama sa paghigugma mo kang Andre Martin, magmalipayon gid kita hangtod sa hangtod. No. Dili mahitabo nga may higugma ko ni mo, yasan. Dili. Kay si Andre lang ang akong gihigugma. Siya lang. Ayaw! Nahibalo ka ba? Kung unsa mahitabo kung dili mo ako higugmaon. Nahibalo ka ba, Fiona? Dili ko interesado nga masayod. Basta gipanigkoron ako nimo. Bisan usa pay buhaton mo. Bisan usa pay mahitabo. Dili og dili gid mahitabo nga higugmaon ko ikaw, etan. Dili gyud. Ug unsay rason na dili mo ako higugmaon? Nga nasayod ka man. Nga si Andre mao ako. Ug ako mausap si Andre. Ha? Ayaw ako kagita, Fiona. Ayaw ako kagita. Kay gihatagan ko na ikaw og higayon. Wala ko patya si Andre tungod kanimo. Sa imong paghangyo kanako. Apan ini higayon na. Hatagan ko ikaw og 3 ka adlaw. 3 lamang ka adlaw nga tagal. Nga tun-an mo ang paghigugma kanako. O kinahanglan nga imo na akong higugmaon sulod yan ang maong higayon nga akong gitagal kanimo. Kay kundili, human sa 3 ka adlaw, kung magpabilin ka magmagahi sa pagtugyan sa imong gugma nga ri kanako, ipaniguro ko kanimo nga dadon ko sa imong atubangan ang ulo ni Andre Martin. Pasalawa ko, Candice. Apan mo'y gusto ko, amubiyag ka natin
Andre, pero gusto ko mutabang nimo. Di ka subuko, pero ako kinahanglan ang imong panahambang ninihigayon na. Huwag nabati mo na nga akong desisyon. Dili ko buot nga may lain pang maamong sa pagkasalbahe sa karunitan. Pero Andre... Makalakaw ka na! Andre... Hello, Mark. Hello, Sir Andre. May mga pulis ka nangita, police officer. May warrant of arrest ka, sir. Unsa? Way labing maayo nga imong buhaton karon, Andre. Ang pag-atubang sa maong kaso. May suod kong kailangan criminal lawyer. Makatabang siya kanimo. Salamat na lang kayo sa mong gi-offer nga tabang kalis. Mapanilipas pagkakaroon. Kaya kinahanglan nga muliho ko. Alang sa kaluwasan ni Fiona. Unsa? Pero Andre... Ay! Andre! May mo ka nang manahog. Please, kanahog na. Dili ko buot ng madungagan o sa bang imong problema tungod na ako. Andre... Nasuspenso ka na sa imong pagkatinugyan at subalahod. Tungod sa imong pagsimpatiya ako. Mga please, kanahog na. Pero... Kanahog na! Please. Utang bot, kanahog na. Ayaw iamong ang imong kaugalingon tungod lang nako. Pero gusto ko mutabang nimo. Wa kung magkinahanglan sa imong panabang kandis. Wa! O nga kanahog na. Kung dili ko manaog, o sa imong buhaton. Ha? O sa imong buhaton. Kandis, wa ka masayod sa mong gipanulti. Nasayod ko kung unsa akong gipanulti, Andre. Nasayod ko kung unsa kini akong gibuhat. Gusto kong unungan ka. Please. Ayaw kong balibari. Kandis, wa ka masayod sa mong gipanulti. Musa, Nasayod ko kung unsa akong gipanulti, Andre. Bisan kini na lang, Andre. Bisan sa ingon na lang ni ini nga paagi. Kandis. Sukan siya magpadagan ng palit ng auto. Uwa na siya magtingog. Andre. Nasayod kong hisabtan mo kining akong gibuhat. Magkauuwa magkini akong gibuhat. But I know, deep inside, sa kinahilat man sa akong kasing-kasing, bisan pinaaki na lang ni ini. Bisan nasayod ko nga kutob lang sa dam ko upang indahay ang tanan. Mapadayag ko lang kining akong gipatik para nimo. May fast food chain, Sulan. Mag-order ko pagkaon para nato. Oo. Oh, Andre. Kadito ko, Kandis. Pabutan ko diri sa auto. Okay. May mo bang muuban lang ko nimo? Ako ra umabayad. No, dili ka lang. May nang may makatanaw-tanaw sa palibot. In kaso, kung doon ay mo abutin nga mga pulis, na nagpangita karon nako. Okay. Sultihin lang ko kung unsa ang buot mong kaunon. O ako tiron. Ikaw na may baw. Wa man ko problema. Mukhaon ako bisan unsa. Siguro ka? Lagi. Ingon ano na lang, kung unsa may gusto nimong orderon para sa imong kaugalingon, mauna lang sa dang ako. Sige. Pabutan ko sa makadiyot. O palihog ko anino sa palibot. Kung ako na lang ka ang muso diha sa fast food chain. Ako na lang. Excuse. Gusto sab si Andre. May sabtuon nga ako mapabilin din sa auto. Aron nga makabantay usab ako sa palibot. May mitawag. Kaya na. Oh, si Major Suarez kini mitawag. Nga na magha. Usab ko yung tuyo. Tubagon ko magha siya. Nga siya man ang misuspenso nako. Sige na lang.
Abi pa lang, nalain ko siya pagsuspenso na ako. Tubagon ko na lang. Hello, General Suarez, sir? Hello, Gomez. May nakasiplat ka ni mo nga kauban si Engineer Andre Martin na may warrant of arrest na karon. Hay na kamo karon, Gomez. Hay na kamo karon. Hello, Gomez. Hello, tabag ako. Hay na kamo karon. No. Kinalang magkapiya din kami ni Andre din eh. May balik kong tawag si Major Suarez. Dili kinamay mo. I-off ko nga akong cellphone. Aron dili min nila matrace ang among lokasyon. Shit! Shit! Kalit nga naputol ang cellphone ni Gomez nga akong kontak pagbalik. O karon unattended na. Marquez! Yes, yan ang sakit, sir. Soon ka mo ni Gomez, dili ba? Ay, yes. Confirm nga nag-uban karon sa si Gomez ug Engineer Andre Martin. Ikaw may akong tugyanan sa pag-serve sa warrant of arrest sa mga engineer, eh? And that's an order. Understood? Yes. Yes, General Suarez, sir. Excuse me, miss. Nakakita pa ka mo itong customer nga nagkaw o dark green gani ang t-shirt niya o may black cap? I mean, nagkaw og itom. Nag-order siya og among food. Alam, miss, ikaw na ang kauban atong Sir Martin? Yes, ako, miss. Nakakita ka ba niyaghain siya? Di ara ang iyong order, miss. Naandam na namo. Ha? Matod niya, ikaw ra kuno ang mo-claim sa iyang order para ninyo. Nabayaran na na. Unsa? Kaya ima di siya. Migawas naman to siya, miss. Sa sikas exit siya miagi. No. Nakita na ko, miss. Kadto nga nagkaw og dark green og t-shirt nga misakay taxi. No. Nagkasabot ako. Kidrama ko ni Andre. Aron dili ko makauban niya. Andre, nganong imo magkinikipuhat? Kinahanglan gyud Ethan nga mukauna si Fiona nining pagkaon nga kong gidaha para niya. Kay ganiha, wa si mukaon sa atong giandam unta para niya. Nasayod ako. Kung nganong wala siya mukaon sa pagkaon nga imong giandam para kaniya. Bravo. Kay klaro kayo nga wala siya makauyon sa imong linutuan. Mao ba, Ethan? Tingali protesta lang to niya kay imo siyang gibilanggo. Nasayod na siya sa akong gikondisyon kaniya. Bravo. Kung iya lang kong higugmaon o kalimtan sa hingpit si Andre Martin, akong ihatag kaniya ang iyang kagawasan. Ug mag-uban na kami hangtod sa kahanturan. Ni anak kita sa kwarto nga iyang nahimutangan, Ethan. Nabli na ang pultahan. Ibutan sa lamisa ang pagkaon nga imong... No! Wa din si... Ha! Hay si Fiona! Hay siya! Nagkamatikod ka, Professor Charles. Murag nagkabuang si Ethan o Bravo. Oh, Colonel Beche. Nagbahis-bahis sila. Nagngadtungan na lang ang duha. Murag aduna sila ipangita. Pulsa ka ilang ipangita, Professor. Fiona! Haid ka! Oh, nakabati ka, Colonel. Oh, nakabati ko, Professor. Si Ethan ka tumasok-anon nga nagsalpit ka, Fiona. Kung mao, lagmit, nakaikya si Fiona din eh. Sa,
Nagakyas. Nasa ato pa. Nalipat sila si Ethan o Bravo sa usalang babae ni Fiona. Oh, kung kunawa si Fiona, angay tingali na itong paimuslan kiningigay ko na, Colonel. Usay boto'y pasabot, Professor Charles. Mangutana ka pa. Muikyas usap kita din eh. Ngano, nausap na ba sa biyay ang imong launa? Ha, Professor? Shit! Bullshit! Ethan, sa'yo na lang kayo kanimo ang pagpamalikas. Wa ka na kalainan ni Professor Charles. Kay kinsa man ang malipay ni pagkawala ni Fiona Bravo. Ug ayaw na pagsigi istorya diha. Kinahanglan makita na ko si Fiona. Ug dili ko makatugot nga malayo pa siya nako. Dili na. Kay ako lang siya. Ako lang siya. Ethan, si BG o si Charles, ania nagpaingon nato. Ug sa ilang tuyo. Tingali nangita na sabnik bakals ning duruha, Ethan. Ug sa Pakals. Kaunggod. Hanggaw! Hanggaw ka, Bravo! Oy, gawhang. May gawhang ka na usab di ay Ethan. Halos wa ka lagi kalainan ni Charles. Hinoon, dili ka tingad-an kay ning imong kabaghuan. Si Charles ang responsable ni ini. Husto na niya ng imong gipanulti nga wala ko'y kalibutan. Ug dili mahinungdanon, Bravo. Nangita kita ni Fiona. Dili na kita maglangan. Dili kita magdaghan og istorya. Pangitaon nato si Fiona. Oo, Ethan. Pero niya, nagkaduol na ang duruha. Ethan! Oh, sus! Tagaw, Ramo, sir! O nakabati ka, Ethan. Amo! Bus, agaon ug amo kuno. Nagsinipsip o giula-uluhan ka duruha. Lihok na, Bravo. Ayaw kong palaguta. Unsay problema? Nasabot na mo, Ethan, nga may gipangita ka mo si Bravo. Oh, mao ka na, Ethan. Buot kaming mutabang. Si Fiona, Charles, BJ, nawali. Unsay nawali, Bravo. Unsay buot mo'y pasabot, Bravo. Mga jugo. Ang buot kong ipasabot nga nawa si Fiona sa iyang kwartong nahimutangan. Oh, unsa? Mao ba? Uy, kung mao, tabangan ka na mo pagpangita kaniya busing. Agaon, amo siya. Tabangan ka na mo sa pagpangita ni Fiona sa tibaw compound. Gawas ning maong pasilidad, Ethan. Mao ka na, Ethan. Imula si Fiona, dili ba? Busa dili siya angay nga makaikas din ni agaon kung Ethan. Mao ka na, boss, amo sir. Diskarte. Labaw pa sa gabae. Bravo. Pamawa ka mo! Wala akong magkinahanglan ninyo. Paglayas ka mo kung gusto mo manglayas, gikan din Dili ko mapugong ninyo. Bisan karon-karon dayon. Pagkabiya na ka mo. Oh. Bullshit! Gawhang. Ethan, asa ka? Gawhang! Karon lang ko makapas. Nga pinaagi lang sa CCTV. Mahibawaan ako kain karon si Fiona. Uy, kurat. Ha? Dili mo ako malingla, Fiona. Dili!
interesado ka na to si Ethan, Professor Charles. Damn it! Usa ito baton, Professor. Naglibog ko, Colonel. Naglibog ko. Kay mga wanted na kita. Ug may patong pa nga itong mga nga reward money. Dinmatod pa ni Bravo. May ipang lukdutang dunga. Hanggaw ka, Bravo. Ikaw, unsay mayo. Unsay imong huna-huna. Bingo! Bingo! Hanaara si Fiona Bravo. Misulo di siya sa kabinet. Aron mo tago. Pagkasi ni Fiona, gusto tingali niya nga kita magtago-tago ug ikaw, Ethan, ang ungo. Huwag tanawa sa atong paggawa sa kwarto ngayon himutangan. Kay automatic kami sira ang putahan. Nagkabuang siya sa pagligwat ini aron mo gawas. Gibuguan gyud siya nimo, Ethan. Gibuguan gyud siya nimo. Utang buot, Ethan. Ayaw ko gingain eh. Mahal ko ikaw, Fiona. Mahal gid kayo. Kung matuod kang nagbahala ko, Ethan, buhii ko. Hatagi ko sa akong kagawasan. Hatagan ko ikaw sa imong kagawasan aron bumalik ka ni Andre Martin? No, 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 no. Dili na ako makatugot nga mawala ka pa kanako, Fiona. Dili na. Kay ako ka lang. Nakabati ka. Ako ka lang. Dako kining sayo, Ethan. Dako kining sayo. Bilam! Usa ka karobot. Ug usa ko ka tao. Dako kining sayo. Dako kining baliw. Kay usa ka karobot. Usa ka ka-machine. Usa ka lang ka-inbensyon. Samtang ako usa ka tao. Oh! Tinuod ka na. Usa ako karobot. Apan mahal ko ikaw. Gihigugma ko ikaw. Wa ka masayod sa imong gipanuti, Ethan. Ang pulong mo, kanang imong kilitok, wa magagikan sa imong kasing-kasing. Kay wa ka niini. Busa dili ka na matuwag og gugma. Kay ang kasing-kasing lang ang mupati og gugma, Ethan. Ug wa lain. Oh! Wala ako'y kasing-kasing, Fiona. Apan gusto kong mahigugma. I want to love! O gusto kong higugmaon mo usab ako. No! Dili og dili ka na mahitabo, Ethan. Dili mahitabong mabati akong gugma kanimo nga usa ka robot. Kay wa ko'y laing dihig gugma. Si Andre lang. Nakabati ka? Si Andre lang! Si No! Andre lang! No! The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. No. Dili gihapon makontak si Andre. O sabi ko buhaton aron kapugan ako siya. Bisan tod og siya ang nagkama kang Ethan. Apan kontrolado na kini ni Professor Charles. Og dili lang kay wa na siya tuhuin ini. Usa-usap kini ka machine nga dili makaya nga ikaatuban ni bisan kinsa. May vibrate ang akong cellphone. Si Andre kini. Candice. Sorry. Sorry sa kipat. Andre, pamati ako. Basta dil kubot nga maamong ka. Luwason ko gin si Fiona. Gikan kangitan. May tabo. Ug sunda ang laing pagsumpay ning sugilanon na sinuwat ni Glenn Pino, si Andre ug si Ethan. Ug paliwagday ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.